ni. Hoy! Mag-training ta. Nanghagbas manin mo diha ah. Ay, magtraining day abi na kung hagbas ra. Training mangyapon ni kuya. Oh, hagbas-hagbas ba? Training sa inyong mata. Dali na mo diri ah. Training na koy. Dali. Hoy, mga buang mo, wa pa ko ka-ready. Abi na ko masugod na. Isip ko, masamat ka. Excited man kay mo. Nya, ready na mo. Kamu gyapon duha, ako ra isa. Dili dami may bunal ganyan nya masuko pug ka. Hindi klaro kuya ba? Wa pa kay ko kaandam no. Excited na pug kayo mo. O sige na, sugod ta. Nya, ready na mo. Ready na. Sabana na. Hey! Ang gabi. Nampon. Mga buwang naman siguro mo nagsige naman noon magsunod-sunod sa kuha. Alam nga natin kuy, mabuga din sunod permission mo ha. Ay kabuang ninyo. Nagulat ka ni ko nga mo attack na mo no. Wa dyan ni klaro ning training nga di ba? Ay na lang ning sparring di. Ikaw na ipusay yung pares po. Ipusa. Asan Nabantayan man ako. Bilong sa. Pagkat nabantayan ako. Di mo kabalo mo gamit sa inyong mga espada. Tugluan ta mo aron makabalo mo. Sulod mo sa kuha. Bantay bitaw mo. Bantay lang ito mga kaurinjira to sakit kay akong likod ba? Ay sa durabi. Sa naman sad? Dapat ikaw nagdala ning dako kayo, petimbog ata oy. Buanggal pa man kay antusa na unsa nagluya naman ka. Tanawa na kung lawas daw oh. Kaya lagi na nimo. Ano sa mana siya oy, ikaw nagudan ni oh. Di kaya na nimo. Saan man ni oy, basta dakong lawas patapunan jud kayo. Unsa taingon nimo? Sa man ni? Ang pinamagod na. Tag-awar ko nim kalakyo na ingon na kag-usa. Buang-buang jud kay ka ba? Pang signal dito Signal, tara na, abanti na ta! Dali. Hindi magkasingan ang iyong kahawad sa paggamit sa espada. Saan man to ng saging diya kuya? Sindihan? Sindihan sa inyong mata. Ano yung praktisan ninyong hiwa? Bisa na naghiwa. Bistingan nato eh. Ikaw buang nga ka ba? Di ka magulat sa instruction. Ay ingon man ka nga hiwa. Hiwa lagi pero di na napaghiwa. Saan man din napaghiwa kuya? Kung saan paghiwa, watch me. Oh, wala man lagi nimo gitigbas kuya. Gani, way klaro. Pastilan dilibaan yun mo sa kuha ba? Tanawa. Binuang. Wala. Yawa to Joy, napikas pa yung giyano, mga espada. ganun tibay kayo. Wala man giyano, gitigbas. Hay, kinainganin dire ba no? Yung sa mata niyo kuya. Okay na, itudlo na ko sa inyo no. Sige, ako na. Yo, ako yung una kuya. Sige, ikaw koy. Ako na. Pinatuwa ra pagbunot ha, kanang pinaana lang ha. Pinaana lang. Sige. Okay, ready? Hoy! Saan magkadiamura na magkagiro nga na kalaban? Kuya, na. Concentrate yan ni Kuro. Concentrate sa imong matag. Huwag dali, bakit mo sunod? Okay. Gusto man to? Tanawar na ng kabuang ni mo. Wala po to lang saging oh. Ang saging, wala na hiwa. Pero tanawa, ang likod yan do. Ito na sa kita, ito piskot ka. Ay kabuang yun yung bataan ni ang saging akong giingon nga nung ang likod man ni Anjo. Oh, sorry, good ya. Kanang usapon na lang na ko, be. Ayun na. Baka ba si makahubo na ako na po, be. Kana, Jo. Concentrate ha. Concentrate. Lagi, ako'y bahala ni. Wala na pikas. Sana si Anjoy. Wow, wala po natanggal ang likod. Wak jud kay klaro, Jo. Arang-arang pas di ko nahiwa pa yung likod. Tanawa yung bungot. Ha? Ah, wala na. Bungot? Perting pagkatungaag yun si mong bungot, koy. Nga na ko kahawd. Ay, ati ang Anjoy. Ako ang bungot pag yun. Ay, tuwara dahil mga Power Rangers, oh. Bugagin mo ron. Luigi, abi. Pinakaramas ang kanang kamay. Kaduga, ini mo maagay. Pagdali ba? Ayun na, kininda ko na mo lang para one time. Tay, gimuron. Buto, buto. Ay, ate, sasagang. Ay, ate ko yung mga buwangaw. Bubalos yun ba? Bibi, katulog. Kanto, bibi, kabalos ninyo. Ang pinabupakan, be. Dagat yun mga chicken. Tanggit. Dako naman kayo na. Dura! Di na naman kayang sagang sa espada. Batsita! Ah, grabe po kadurang. Pwede mong bangaan ni Moy. Ano, what up? Tingko na sila managan. Dagan-dagan lagi mo. Karabat